Mga higala, kumusta? Maayong gabi kanyong tanan kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope, usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita matagan sa insakto kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa hitasan sa mga langit. Sa makausap pa o Dios niining taknaa kami nagapasalamat nga sa gihapon kini nga programa nagapadayon sa kahanginan nga nagasabod sa binhi sa kamatuoran. Magapanalangin ka niini nga programa ug panalangini usab ang mga tawo nga nagapaminaw. Sa gihapon nagahangyo kami kanimo nga kahayagan ug malamdagan ang ilang mga salabutan din sila imong kinahanglanon nga makaduol nga mga laga diha kanimo. Salamat nga magatubag maghatag ka sa among mga pag-ampo pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala, sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili patamo adto sa pinakamin porsyon sa ato nga programa, ato sa ni nga ibanan og pipila ka mga text messages dinhi sa ato nga cellphone. By the way, ang keypad na lang jud niha ang niya sa ato ay ang atong touchscreen mo na pag-ingnon nga wa gyoy forever sa kalibutan, no? Sorry, dili na magamit. Okay, ato ning basahon. Maayong gabi kaninyong tanan, Brother John. Alipay ming kini nga programa mabati sa kahanginan. Diin kami bag-o pa mi nga nakapaminaw ni ining inyong programa kay sa tinuod lang ang radyo nga dia karon sa amo hinatag rapod ni kay gusto lagi nila nga makadungog mi sa inyong programa. Og salamat sa pagbasa si Dominador di ay ni ang inyong tigpaminawan. Okay, dagang salamat Brother Dominador, no? Salamat sa inyong pagpaminaw. Dalaygon ang naghatag sa inyong radyo. Ang Ginoo malipay sa mga motibo sa hunahuna o kasing-kasing sa tao. Gipalitan mo, gitagaan mo radyo sa tuyo nga makadungog mo ni ini nga programa. So salamat kayo Brother Dominador. Unta mahimo kining panalangin nga programa o ang radyo nga gihatag sa imo nga inyong makaplagan ang mga binhi sa kamatuoran ug diha sa inyong kasing-kasing inyohang higugmaon ug alagaron ang Ginoo. Well, patay basahon, sir. Maayong gabi. Pangutana man ni. Dili lang usa tanong kay naa na may pangutana nga ako nga natiksan na pahibalo nga tubago na ang pangutana. Okay. Niya patay last text ni atong basahon. Okay. Ato ning tan-aw ni ang kanini aning ni ay kanini ang og ay pangutana gihapon, no? Dili lang usa ta nato ni kuanon. Well, napatay basahon ni last text na lang ni sir, ang amo nga radyo among pakusgan unya mutan-aw pod mi sa cellphone sa Facebook Live, mabahin mi kay si Papa og si Mama, si Lolo og si Auntie
naa sa radyo unya kami pod ari pod sa cellphone. Ang bintaha lang sa cellphone makita mabati, ang sa radyo mabati o dili makita. Yes, tinuod na, no? Well, mga higala, si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message diha sa iyang cellphone. Mas maay siguro, Brother Libby, nga imo usa diha malili ang atong monitor aron atong mahibaluan kung diing dapita o lugara nga manasod sa kalibutan nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Libby. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga pinalangga nga mga tigpaminaw, atong tanan nga mga viewers sa atong gina-welcome karong gabi una sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Ang ato sad nga mga viewers na kanilang part sa kalibutan karon, sa bisan asa mo na himutang kinasing-kasing mo na mo higala nga gina-welcome sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Kanya ato sad nga gipasalamatan ang Riverside FM Cebu so 93.2 megahertz no sa hinatilan. So maayong gabi niyon tanan di ano nya sa ato nga manager diya naka nalistam to ni mong ngalan ba no sa manager o sa CEO. Yes, Brother Libby, si Kuan. Okay, wali si Pastor Joel, sila raman ni mo mo. Ang ilang station manager diha si Gisar Bausen Mulye, ang ilang CEO si Renier Hiapok, no? Anya kanini ang mao ni ilahang CEO da si Renier Hiapok og si ang station manager si Gisar Bausen Mulye. Okay, salamat kayo diha mga sirs, no? Salamat kayo. O niya ato nga mga kahigalaan nga nagpaminaw sa radio, makahimo na mo sa pag-text sigala, pwede sa among mga number ni Brother John nga among gipahibaw nga ninyo o niya sa atong official account dinhi sa DYCM Bugo Adventist. So makahimo mo sa pag-send sa comment section na to og mga mensahe, mga kaigalaan. Aron ato nang mabasa ang inyong mga importanteng mensahe o kung naamoy mga pangutana ba kahinoon, may tungod sa pulong sa Ginoo, mga follow-up question ba or mga instant reaction ba. So ato na nga tagaan og pagtaga dinhi sa ato nga tulumanon. So pwede na higalang mapadangat mo og mga mensahe kay karon taon-taon atong pangbasahon ang inyong mga messages. Okay, ato ning lilion mga higala ang screen alang sa mga kahigalaan nato nga nagpadala og doon na sila yung mga mensahe gipadala sa atong programa. So ato nakita dinhi si Brother Rufino Moreno. Salamat sa paglab og pagpray Brother Rufino. O niya pod si Sister Jimari Kalapuan sa Saudi Arabia. Salamat po sa paglab ug pagpray. Aniya nakita sa nato si Brother Ronilo Itang sa Saudi gyapon. Mayong gabi na usab kaninyo Brother John o Kuya Libby, maingon sab sa mga kaigsuonan makanunayong naminaw og sa mga nagview nining programa sa Jesus is our hope. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo. Okay niya po si Juderitz Mulihon dito pare dito ini is watching. Salamat kayo pare sa pakikuban karon. Aniya ato sang gipasalamatan ni asad ang Riverside FM Cebu 93.2 MHz on air na diri mga brad. Good evening. Salamat kayo mga sirs no. Thank you kayo. Thank you kayo. Ug ginaot pa nga mga kahigalaan sa nato diha nga naminaw. Doon na sila mga pagtulunan nga makutlo sa ilang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Okay, ni asad si Meliod Silasol. Salamat sa paglab o pagpray. Anya ato po nakita si Brother Suni Sumayang. Salamat po sa paglab o pagpray. Anya niya po si Sister Rosemary Timbang. Mayong gabi. Happy Sabbath to all. Salamat sa paglab o pagpray. So thank you kaayo.
Aniya ato ning delikatan mga higala sa paglantaw ang pikas nga screen alang sa mga kahigalaan nato nga nag-love o nag-like sa ato nga program. Atong nakita dinhi si Brother Rufino Moreno, Brother Ronilo Itang, Joderich Mulihon Ditoy, Imelda Osabel Buratso, Basilio Tero Notarion Jr., Roger Noval de los Santos, Oren sa Pelayo, Judith Pipito Baring Store, Chomailo Linad Uwait, Eric Sinoy, Gagang Octaviano, Marie Dualio, Chef Sonny Lipon, Jelin Tero, Amistoso Inasien, Romirian Pialante Tumakas, Lowell Nodalo Estrera, og sidong Bob Aritoya. O ni ato sang ginawelcome ang atong mga silingan diya sa Tabogon, Diyos mabuli nga nagapaminaw, mga newly baptized members, atong pangumusta dino sila si Brother Eric Sinoy, iyang family, sila si Brother Arturo Maglasang ug iyang family, sila si Vanessa, ilang mga kabataan diya, mga silinganan, Sister Enilia, mga Serapino family, mga Lipalam family, mayong gabi, mga Gutierrez, Diyos mabuli, ngadtos mga Sumalinog family. Ani ato siyang gipangumusta karon la si Rizal, sila si Totron, always mga naminaw. Ani sila si Sister Chari de la Cruz Nugas ug iyang family. Ani happy birthday di Aisab ni Justin Pasyol nga nagsaulog siyang natawhan karon ako pagumangko ni. So happy birthday dong, ang Dios magpanalangin nimo. Ya kumusta mo diya sa mabuli karon? Lester PB, sila si Brother Junior, ilang mga family. So kaniyong tanan, o niya mga kutob na lang sa naminaw karon, welcome sa atong programa. O niya ato ning balikan mga higala ang pikas nga screen. Okay niya si Romirian Timbang. Romirian Pialante Tumakas. Mayong gabi, Brad John o Brad Libby, naglantaw na pod bidiri sa Tigbaw, Calatrava, Negros Occidental. God bless sa tanan, suki nga tigpaminaw sa inyong programa, Brad. Okay, salamat po kayo sa pagpakiguban, Romirian Pialante Tumakas. So, thank you kayo. Ni ato ning lantawon higala ang ato nga cellphone, ato ning tagdon sad ang mga kahigalaan nato nga naglantaw pod. Niya si Dwayne Murphy Clavis. Niya sa gabi diha Pastor Murphy. No, salamat nga wa gi ka na busy, naka-view ka karon sa atong programa. Okay niya sad si Vanessa Maglasang, Nafalia de la Rama, naglab sa itong program. Sila si Sister Virgie Tabuak. Kanya niya siya mensahe, naminaw og nagtanaw ko sa Jesus is our hope. Maayong gabi sa tanan. So good evening Sister Virgie. Kanya niya po sila si Dong Sincere Somalinog, Diyas Mabuli. Nag-like sa itong program. Kanya niya po si Brother J. Pasyol. Okay. Kinsa nga Pasyol Jilofer? Jilofer. Pastor, mayong gabi ini mo diha Pastor. Salamat sa pag-view. Niya po si Brother Ronilo Nike Sumalinog. Kanya niya sad si PB Pasyol. So mo ni atong mga nakita karon nga nakig-uban sa ato nga programa. So pwede po mo makahigala makasend og mga mensahe kay atong basahon karon taod-taod samtang nagapadayon ta dinhi sa ato nga tulumanon. Muadto sa ta sa pagtubag sa pangutana kay karon taod-taod atong isalot pagbasa mga higala
ang inyong mga mensahe. Unya agi na-invite na mo kamo nga mo hatag sad mo og mga dugang tubag no sa pangutana nga ato nga tagdon karon gabi na atong ihatag ang panahon ni Brother John sa pagbasa sa pangutana. Okay, daghang salamat Brother Libby. Ato ning basahon ning ato ning tubagon karon kining pangutana ni Johnny Cabarubias, no? Brother Johnny, so salamat kayo ha na nga nakalulahutay gid ta og kuan kay atol magudtong panahon na nga nag-uwan. Di po diano nga uwan na wa ko ka kuan, wa ko ka lihok o wa ko kapadayon nangita ako waiting shed na timing gyud nga nakita nako ang imuhang reply Brother Johnny Cabarubias sa imuhang kuan sa akong kuan sa imong tubagona imo pangutana. So tungod sa ulan nagkalulahutay kita og text no. Brother Johnny Cabarubias. Okay, ato ning basahon ni. Maayong gabi Sir John og sa imong kauban nga si Sir Libby. Dugay ra ko nga naminaw sa inyo ha Sir. Sa tinuod di ako sa lain pod nga sikta. Ang among baruganan ngano nga nagtuo mi nga wala tay labot ni anang napulo kasugo didto ra sa Israel tungod sa atong makita sa Salmo 147 bersikulo 19 ug 20. Palihog lang og basa Sir. Si Johnny ni inyong tigpaminawan. Okay, daghang salamat Brother Johnny Cabarubias. Sa tinuod lang nga pagkasulti, wala mo nag-inusara o nagbinugtong sa paggunit ni ining bersikuluha, wa sad mo nagbinugtong o nag-inusara ni anang doktrinaha nga wa tay labot sa pagsunod sa napulo kasugo kay didto ra na sa nasod sa Israel. Doon na bitaw ko'y gikadibate, dugay-dugay na nga pwerte ra ba gid niya yung pagarpar dito sa DYRF sa Cebu adtong panahon na didto Pagustamutis Island kay maunay among topic diri mi nagdebate ani sa Tambungon. Unya makapanlimbawot sa balahibo. Kay iya maging ipatuo nga sa kahanginan nga nidaog gyud kuno siya kay mao man ni topic nga among gidebatihan ang napulo kasugo, no? Unya mausad lagi na nga rason nga didto ra sa nasod sa Israel. Well, ato ning basahon ra gud, no, Brother Johnny Cabarubias. Daghang salamat gyud ha. Brother Johnny, ayaw lang og kapuol nya dili pud sa tanang higayon makalahutay kog text nimo tungod sa atong mga buluhaton pero tuguti nga dili usa nako ni makuang kay na interest gyud ko sa pag istorya nimo through text unya og wa kay kuan diha lingaw atong himuon ang pag-text unya maayo kay naa di ay kay Biblia Brother Johnny Cabarubias. Okay, ato ning basahon ning ibersikulo akong balikon ha, wala ka nag-inusara o nagbinugtong ang inyong sikta sa paggunit aning bersikuloha ug unya mausad nay ilang gitudlo nga wa tay labot ni anang napulo kasugo kay lagi didto ra na sa nasod sa Israel. Ato nang tandaan. Ug unya niya ang bersikulo nga inyong gigunitan. Nag-ingon dinhi sa imong gihatag ha nga verse sa Salmo 147:19 ug 20. Ginapakita niya ang iyang pulong kang Jacob, ang iyang kabalauran ug ang iyang mga tulumanon kang Israel. Wala niya buhata ang ingon niini sa bisan unsa nga nasod ug mahitungod sa iyang mga tulumanon sila wala manghibalo niya na daygon ninyo si Jehova. So niini lang pagkasultiha Brother Johnny Cabarubias, no, uban sa tanang mga naminaw karon, gihatagan dayon ni ninyo og konklusyon. Kana ganing konklusyon iya na sa nagbasa, dili na sa gibasa. Tandaan nato da.
Nga diin ang napulo ka sugo wala tay labot didto ra na sa nasod sa Israel. Tungod ni ining bersikulo kaning ingon wala niya buhata ang ingon ni ini sa bisan unsa nga nasod. Oh, bot na sabot nga didto ras nasod sa Israel kay wa man niya buhata sa bisan unsa nga nasod. Aniya ang punto ni ini Brother Johnny Cabarobias. Ang napulo ka sugo gisulat kana sa Dios didto sa bukid sa Sinai. Oh, tandaan nato na. Unya sa iyang kaugalingong tudlo diha niya gisulat sa duha ka papan nga bato gihatag niya ngadto kang Moises. Sa pag-ingon nga wa niya buhata sa bisan unsa nga nasod tinuod na. Ha? Wa man ni ang napulo ka sugo. Dili man na nga daghan ang mga nasod nga gibuhat didto na sa Ginoo. Pero ang implementation ni ini sa tibuok nga kalibutan dili kay didto lang sa Israel. Nakuha nimo Brother Johnny Cabarobias? Ang napulo ka sugo gisulat kana sa Dios, dili lang didto sa nasod sa Israel, kung nasulat man didto apan dili didto ra na kay ang implementation ni ana alang sa tibuok nga kalibutan. Pamatiin ni kung atong basahon ang Salmo 147 versikulo 15 nag-ingon din niyo, siya nagapadala sa iyang sugo sa ibabaw sa yuta. Ato sa ning klarohon regod, kanang pulong nga nagapadala siyang sugo sa ibabaw sa yuta, wala na nagpaila ug nagpasabot nga didto ra na sa nasod sa Israel kay ang iyang mga sugo gipadala sa ibabaw sa yuta. Dinhis Pilipinas may yuta. Bisan asang mga nasura na ayuta ug imong basahon sa English na siya, kalibutan man ang gihisgutan ni ana. Ug unya ningon siya nagapadala sa iyang mga sugo sa ibabaw sa yuta. So dili nimo maingon nga didto lang sa Israel kay gipadala ni sa Dios sa tibuok nga kalibutan. Gipadala niya ang sugo. Sa matulin gayod nagadalagan ang iyang pulong. Kita mo na ang pulong sa Ginoo nagadalagan sa matulin gayod. Mauna nga ang pulong sa Dios, ang kasuguan sa Dios nagaabot sa nagkalain-laing naong sa yuta tungod kay nagadalagan ang pulong sa Dios sa matulin gayod. Busa kanang inyong paghuna-huna ug pagsabot nga didto ra na sa nasod sa Israel, that is your own conclusion, pero dili na mo'y gipasabot sa Biblia, kay ang gipasabot sa Biblia ang kasuguan sa Dios iyang gipadala sa tibuok naong sa yuta, ibabaw sa yuta, sa ato pa sa ibabaw sa naong sa tibuok kalibutan. Ug unya matud pa nga ang iyang pulong nagadalagan sa matulin gayod. Mao ni ang gihisgutan. Karon ni kung kining mga bersikulo kining bahina mo'y inyong gunitan, maunay hinungdan nga sa bisan diin nga sikta o pundok, kung kana na ganing timaha may tungod sa napulo kasugo, wala pay usa ni bisan kinsa nga nakabarog ni ana. Nganuman tungod kay ang kasuguan sa Dios iyang gipadala sa matulin gayod diha sa ibabaw sa yuta. Ibabaw sa yuta. Pamatiiragod ko nun Brother Johnny Cabarobias uban sa tanang naminaw karon. Dinhi sa nahaunang hari 860 o 61. Tandaan nato niya dinhi sa MBB, pamatiiragod ninyo ni aron masayod ang tanang katawhan sa kalibutan. Tanaw sa kung imo ning basahon gyud, tandaan nato ni nga ang giadresan ani ang tanang katawhan sa kalibutan. Unya nganong mahitabo magyud na nga naabot sa inyong panghuna-huna, naabot sa inyong mga kaisipan nga ang napulo kasugo didto lang sa nasod sa Israel
nga ang gihisgutan giadresan dinhi matud pa aron masayod ang tanang katawhan sa kalibutan. Busa dili gid na pwede nga muingon mong didto ras nasod sa Israel. Akong basahon dinis the Living Bible, my people all over the earth. Gisenang ka ang akong katawhan sa tibuok nga kalibutan. Unya ang inyo didto ra gyud sa nasod sa Israel aw dili na mo'y gipasabot sa Biblia, inyo ra nang kaugalingong pagsabot o pagpasabot, pero dili na mo'y gipasabot dinis Biblia. Akong balikan ra niya, aron masayod ang tanang katawhan sa kalibutan, nga ang Ginoo mao ang Dios ug wala nay lain. Magmatinud-anon unta sa bug-os ang inyong kasing-kasing ngadto sa Ginoo nga atong Dios, ug magtuman sa iyang mga balaod ug mga kasuguan sama sa atong gibuhat karon. Asa ang address? Unsay gisulti nga magtuman siyang kabalauran ug mga kasuguan sa ang tanang katawhan sa tibuok nga kalibutan. Niya ako ra gud paning basahon o dire sa the same chapter and verse sa 1 Kings 8:60 and 61. Dinis the Living Bible, nagingon, my people all over the earth know that the Lord is God and that there is no other God at all. Oh, my people. O gi-address ni ngadtos katawhan sa Dios. So kung doon na manganay mga sikta o pundok nga mo deny sila o munigar sila nga wa tay labot niya na, aw okay lang ug wa tay labot niya na. Kay nga naman, dili manggupod ni katawhan sila sa Dios. Kay tana gisulti din niyo, oh, my people, may you live good and perfect lives before the Lord our God. May you always obey His laws and commandments. Kinsay gisultian sa Dios ang iyang mga katawhan nga magtuman sa iyang mga kabalauran o mga kasuguan. Kinsay iyang gisultian ang iyang katawhan. Ug moingon sila nga wa tay labot niya na aw aba makapaduda nga dili di ay sila katawhan sa Dios. Kay ang katawhan sa Dios nigingo dinhi nga magatuman sa iyang kabalauran ug mga kasuguan. So dili gid na mahitabo kanang inyong dinahom-dahom ug pagdahom nga didto ra na sa nasod sa Israel nga numan tungod kay giingon dinhi me people all over the earth. Me people all over the earth know that the Lord is God. Sa tibuok gyud nga kalibutan kini gipadala sa Dios ang iyahang kasuguan alang sa tanang katawhan. Pero sa pagsulat sa Dios, paghimo sa napulo kasugo, dili na niya gihimo sa bisan unsa nga nasod. Pero ang implementation ni ana ngadto sa tanang kanasuran sa kalibutan. O tan-awa ra gud niya ang gipamulong ni Kristo. Kung atong tan-aw dinis the Living Bible sa Lucas 18:18 hangtod 21, malinaw na. Ang gisulti ni Kristo gingon, matud pa, you know what the 10 commandments say. Munay gisulti ni Kristo. Nasayod na mo og unsay gisulti, kasayod ka na unsay gisulti sa napulo kasugo. Unya tan-awa kining gisulti ni Kristo, sumala sa Mateo 5:17 ug 18. Ayaw ka mo paghuna-huna nga ako mianhi aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Ako mianhi dili sa pagbungkag kung dili sa pagtuman. Ang 18 atong basahon, ug sultihan ko kamo nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta. Tan-awa ra gud. Siya ro naman ug moingon ka nga dito ras nasod sa Israel. Ang nasod nga imong nahimutangan karon, naa ba di ay langit ug yuta? Samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta sa kasuguan walay pagasayloan
bisan usa ka kudlit o usa ka tulpok hangtod nga ang tanan matuman. Unsaon man nimo ni pagnigar nga moingon ka nga didto ra na sa Israel samtang gi-address ang kasuguan sa Dios sa iyang mga katawhan, gi-address sa tanang katawhan sa kalibutan, unya moingon gyud mo nga wa tay labot niana. Pasayloon unta kamo sa Dios. Brother Johnny, ayaw paglingi sa imong pangulo og unsa nga sikta ang imong gipasakupan karon. Ang lingia ang imong kalag, unsa may mahimo nimo nga kalauman sa kaluwasan ug magpabilin ka dinha nga nagsupak sa kasuguan sa Dios kay lagi ang imong paghunahuna ug pagsabot didto ra man na sa nasod sa Israel. Samtang si Kristo nag-ingon, samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta. Wala ba'y langit ug yuta ang nasod nga imong nahimutangan karon? Ang Israel lang ba mo'y nailangit ug yuta ang nasod nga imong nahimutangan? Way langit ug yuta. Kay nga naman mo ingong kadid turas nasod sa Israel. Ingon ni Ginoong Hesus, samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta, sa kasuguan walay pagasayloan, bisan usa ka kudlit o sa katulpok, hangtod nga ang tanan matuman. Kung atong balikan ang nunang Hari 8:60-61 nagingon, aron masayod ang tanang katawhan sa kalibutan. So, ang giadresan aning kasuguan sa Ginoo, tanang katawhan sa kalibutan. Unya, tuguti ang pamahayag, Brother Johnny, sa balaang kasulatan nga maoy mo pasabot nimo og unta imong pansinon ang pagtandog sa Espiritu Santo sa imong kasing-kasing karon. Tanawa og unsa ang gipasabot dinhi sa Biblia. Ang gihisgutan dinhi sa Ecclesiastes Kapitulo 12 versikulo 13 nagingon, kini mao ang katapusan sa tanang mga butang. Ang tanan na dungog na, kahadluki ang Dios og pagbantay ang iyang mga sugo, kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tao. O tanawa, Brother Johnny Cabarobias, uban sa tanang naminaw, di ba malinaw? Nagingon, kini maang nagingon dinhi nga ang katapusan sa tanang butang, ang tanan na dungog na, kahadluki ang Dios ug bantay ang iyang mga sugo, kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tao. Tao ang gihisgutan. Unya sa paghuna-huna nimo, Brother Johnny, og tanang naminaw ron, kamo diha unsa mo tao mo dili. Kung atong hapitan ang Grigo sa terminong gigamit nini sa interlinear Greek, nag-ingon na tanawa nga ang tao gani nagpasabot ka na og anthropos. Og unya ang anthropos ang kahulugan na bisag tan-aw ni ang Greek dictionary nagpasabot all mankind or all races of people. So dili gagyud makaingon nga didto ra na sa Israel kay alang mana sa tanang katawhan, alang mana sa tao. Naging kadluki ang Dios ug bantay ang iyang mga sugo, kay kini mao ang tibuok katungdanan sa tao. Daghan karong nagtuo, nagsimba, nangalagad dihas Ginoo, pero wa nila himua, wa nila buhata ang ilang katungdanan sa pagbantay sa kasuguan sa Dios, pero gisulti nga ang katungdanan sa tao maong pagbantay sa sugo sa Dios. Karon kun ang pulong sa Dios atong ginatuhuan og unya niya matuhuan ba ninyo kining gihisgutan dinhi sa nang Juan 2:4, giingon siya nga magaingon ako nakaila kaniya apan siya wala magbantay siyang mga sugo, kini siya bakakon ug wala kaniya ang kamatuoran. Ang pundok o ang tao nga nagampo, nangalagad, nagsimbas Ginoo, apan wala magbantay siyang mga sugo, matud pa bakakon ug walay kamatuoran. Kung bakakon ang hisgutan, ang pagkabakakon sa unsang rason, kay wa magsunod sa kasuguan sa Dios.
daghang karong nangalagad sa Ginoo, gipili nila nga mahimo silang bakakon basta di lang gid sila mosunod sa sugo sa Dios. Didto la sila tuo og sunod sa ilang pangulo. Karon daghan rong nangalagad sa Ginoo, gipili nila nga wala sila'y kamatuoran basta di lang gid sila mosunod sa kasuguan. Ang gisulti, siya nga magaingon, ako nakaila kaniya apan wala magbantay siyang mga sugo, kini siya bakakon ug wala kaniya ang kamatuoran. Nganong bakakon ug walay kamatuoran, wa magbantay sa sugo. Nan kining bakakon diin manigikan kamugikan sa iyong amahan nga mangyawa kay yaw bakakon sukad pa sa sinugdan, ug ang yawa mong amahan sa bakak Juan 8:44. Busa paghisgot ganig amahan, nagpasabot na ay anak. Naa may bana nga dili amahan, naay asawa nga dili inahan, nganuman wa man sila manganak. Pero pag nanganak na, diha na maila nga amahan og inahan kay duna na may anak. Pero kung way anak, bana lang, asawa lang, pero dili inahan og dili bana, dili amahan. Pero paghisgutan, ang yawa mo'y amahan sa bakak, meaning naa siya mga anak. Kinsa maning mga anak sa yawa nga mga bakakon pod, ang wa magbantay sa kasuguan. Siya nga magaingon, ako nakaila kaniya, apan wala magbantay siyang mga sugo, kini siya bakakon ug wala kaniya ang kamatuoran. Mao kini karon ang nagalapnag sa halos tibok naong sa yuta. Perting daghanas mga relihiyon, perting daghanas mga sikta, pero mauning ilang rason, wa tay labot niya na kay dito ra na sa nasod sa Israel. Wa tay labot sa pagtuman niya na daghang mga bakakon, daghang walay kamaturan tungod ni ining mga bahina. Kinsa maning kamaturan? Juan 14:6 ingon si Kristo, ako mong dalan kamaturan ug ang kinabuhi, walay bisan kinsang makaadto sa mangawas kung pinaagi kanako. Way kamaturan, meaning way Kristo. Nganong way Kristo? Kay wa magsunod sa kasuguan. Nahimo nga anak sa yawa, kay ang yawa amahan sa mga bakak, ug ang anak bakakon pod. Sa unsang rason? Kay wa magsunod sa kasuguan sa Dios. Brother Johnny, tuguti lamang nga kung na ako'y higayon, unya na ako'y load, makahimo ko sa pagkontak nimo, mag-uistoryahay ta mahitungod aning bahina. Dili ta magtigi, dili ta magsinukdanay sa atong mga nahibaluan, kundili ang ato pagpaambitay lang alang sa ikalambo sa atong kalag diha sa Ginoo. Brother Johnny, unta ang Ginoo magapanalangin nimo uban sa tanang mga nagapaminaw karon, og tuguti nga pinaagi sa mga pulong sa kamaturan, mausab og mabag-o ang imo, ang ako, ang atong mga kinabuhi. Juan 17:17, balaan na sila pinaagi sa kamaturan, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Busa diha sa pulong sa Dios, Brother Johnny, magkinabuhi ta sa kamatuoran. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot ug pagpatinaw ni ining mga bahina. Brother Libby. Okay, dugang salamat Brother John. So ato ning lantawon makadiot higala ang mga nakita nato ni screen, mga naglab ug naglike niya si Brother Edwin Escario, Brother Jerry Nailon, niya pod si sa Imelda Osabel Boratso, si Ma'am Gay Charis Lopez. Ay, Maninay, mayong gabi diha Maninay. Niya po si Sherwin Orsal, niya asad si Bill Cinder, niya ato nakita din si Gagang Octaviano, Amistoso Enasien, niya ato po nakita si Giselle Mas Aranio. Okay, Ritas Picas. Okay, atong nakita si Jelen Tero, si Dudjar Arayco, niya po si Sir Jamie Montealto, Sister Ninami, niya
ni asad Sani, sister na nami Probadora Masong, Masong Probadora. Tuanis Gawas. Sis, maayong gabi iriha sis. Thank you ng imong kasing-kasing nahabilin diri sa Pilipinas sa atong programa sa naakas ibang bansa. God bless you. Okay, ato ning basahon ning pikas ni si Ayan K. Bendorotan. Salamat sa paglab. Niapod si Brother Domingo Bunukan. Mayong gabi okay, ato ning tan-awon mayong gabi ninyong tanan diha sa station Bradley og Barjon. Salamat sa Ginoo nga kining programaha iyang gipanalanginan hangtod karon. Salamat, God bless. Salamat sa pagpray o paglab. Okay, daghang kayong salamat ninong. Unya dili gyud nako matago nga kamo nahimong kabahin niini nga programa. Labi na sa inyo dinha tanan, Ma'am Daisy Bunukan. Thank you. Niyasad si Sister Ginaline Lumuntad. Salamat po sa paglab o pagpray. Kanya ato pong nakita dinhi si Giovanni Inganyo Bayo. Salamat kayo sa paglab. O niya po si Brother Jimmy Mondialto. So thank you kayo sa pagpakikuban sa ato nga tulumanon. Okay, niya si Sister Hinley Ibo. O niya po si Sister Hinley Ibo. Salamat Sister Hinley. O niya, God bless you. Hope nga makabisita ka diri sa ato nga programa aron imong makita ang sitwasyon. Okay, niya po si Oliver Kingijen dinis kayang pinadayag 11-19. Mabukas ang tabil sa langit sa kaulahian mga adlaw og didto nakita ang arka sa tugon kundiin naa didto ang napulo ka mga sugo nakabutang wa mo mga lipong mga Sunday keeper law breaker kay sige ragyod mog ingon nga wala nay kasuguan ngano di ay og musunod mo lisod ba hinaot makasabot ka Tickstar. Okay, niapod si Brother akin sa to'y nag-contribute ani Brother Oliver Kingijen. Okay, daghang salamat Brother Oliver Kingijen, no? Salamat sa imong tampo or contribution sa ato nga gitubag ron nga pangutana. God bless you and your family. Ano niya po si Brother Roland Neri Ginon. Mayong gabi Bradley o Barjon. I'm watching in Metro Manila. God bless ninyo diha. Okay niya po Sister Imelda Galiares. Salamat sa pagpray. Ay, madam. Salamat, madam. Wala ka masuko sa ako, madam. Okay, moadto ta mga higala sa paghatag og dugang tubag sa pangutana. Giusa to paghanay Brother John ang pangutana niya. Ang iya laging kuan kang kuan ni Brother Johnny Cabarubias, ang hinungdan orason kay naaman siya sa ubang sikta ngano nga dili sila mutuman sa napulo ka sugo kay didto ra na sa Israel sumala sa gihisgutan sa Salmo 147, 19 o 20. Okay, daghang salamat no. So ako di ko moyon nga di mutuman sila. Kay nakahibag naman ta og kadaghan nga muna ilang katarungan di na mutuman na po kasugo tungod ni anang bersikuloha. Pero pangutan-on nimo mutuman man ba John? Katong kadibate nimo sa tambungon? Mutuman man di ay pangutan-on. May lagi niya katawa bitaw ko ato kay sige magisag pagarpa dito sa DYRF kay nakaprogram na kadali at the time ani atong panahon na dito sa Kamutis niya iya ra maging i-mention na ako ngan unya di lang nako na i-mention kay taga dinhi ra bagipod ni naara man ni duol-duol din ha sakop ra ni San Remigio naara duol-duol sa Kamansilis unya
ako ming pinangga pug kaayo gyud mo nang di lang ako ninganlan ang iyahang ngalan dinis kahanginan. Pero grabe niyang pag-arpar gyud dito sa DYRF sa iyang programa kadali kay lagi kuno iya ra bigid kong i-mention. Ha? O niya naminaw mo gani ron. I love you brother. Or pastor ba ka? O katusad sa una nga among gido-doaan ni Dong Bob Ritoya dito sa Argawan, dito Yes. sa Giwanon sa Bantayan Island. Yes. Kalingawan ba lang? Amo gito nga tuon kay may pagkahambog ko po to si patay naman ro noon. Pilam to gipanghambog pong debiter. Amo tong kay kalingawan ni Dong Bob dito adto-adto. Siya mag-moderator bahin sa kasuguan. Kalingawan mo na ilang katarungan. Di na mutuman sa napo kasugo. Di lang na kay maura ng bersikulo ang ilang kuptan. O niya, kipangutanan na itong suway ug tagsa-tagsa sa napo kasugo. Mutuman man di ay di man pumusugot nga doon ay magiring-iring siyang asawa. Naman hindi ka manapaw. Di masuk ko po siya gilang tayo asawa. O niya, nagtudlo na ba sila sa dili pagtahod sa ginikanan, nagtudlo mo po magtahod. So sa among gisumari sa napo kasugo, ang wari tumana nila, ang gilikayan, ang alaw pahulay. Pero nagpirma-pirma estima ang napo kasugo, di na tumanon. Pero ang usara di ay di nila tumanon, kay maawa man sa tuog. Di sila mutuman, limang kaanak, nagsimba na ligos Dios, nagpasipalan as ngalan sa Dios, waday tahod sa ginikanan, mupatay na, manapaw na, mangawat na. So, ang labas, kung di na mutuman ang tao, ang iyang kinaya, immoral ka na higala. Nagpasabot nga, way batasan, kaya na po kaso, gitawag mo nag-moral law. So, kana nga pagkasulti diya sa Salmo, wala ka na masabti. Sakto to ingon ni Brother John. Di man nagihimo. O niya, kinsa may presente nga giila nga mga tao sa Dios ni atong panahon na sa pagsulti. Ang may salihanon kay sila mo'y original nga giila nga mga tao sa Dios, mga higala. Pero ang planos Ginoo nga sila mao'y magdala sa mensahe sa maing balita ngadto sa tibuok nga kalibutan. Mabutay hinungdan nga sa diha nga nagdumili dunay mga pipila ka mga bahin sa mga salihanon nga nagbagahe ilang kasing-kasing. Agi pang putol sila sa matos kahoy olibo. Ang sanga nga way pulos gipang putol. O niya nagkuha og sangas kahoy olibo ang dili na Hudiyo kita mahintil. Gisumpay didto. O niya gitugon ay maghambog ha. Sinumpay rabuha mo. Di gani mo magkinabuhi samas pagkinabuhi sa original. Sa ato pa, ang original nagtuman mo to sugo o di magkinabuhi sa samas pagkinabuhi original, putlon isalibay nga tos kalayo. So nagrasihan kung yung basahon ang pinadiyag sa buhat Kapitulo 13 mga higala, ang maing balita gihatag ngadtos mahintil nato mga higala. O niya, kita sad karon mahimot ang katawhan sa Ginoo. Kay ang planos Ginoo na po kasugo para gid na sa tanan nga mga tawo. O niya, nga gustong mahimong anak sa Ginoo. Doon natin ang mga verses nga gipangbasa si Brother John dihito. Niya say akong basawon mga higala nga nagpamatuod lang ni nga ang mga sugo sa Dios alang gyud ni sa tibuok nga kalibutan. Ang implementasyon na sakto man to. Ang implementasyon para sa tibuok kalibutan. Pero dito to gibuhat o gihatag sa mga presenteng katawan sa una mga Israelihanon. Pero alang gito sa tibuok kalibutan. Ako basaw na dinhi sa maing balita ang Biblia sa Salmo 105 versikulo 7. Ang babasa mao ni, siya nga atong Ginoo, mao ang atong Dios. Ang iyang mga sugo alang sa tibuok nga kalibutan. Tanawa di lang kay alang ras Israel. Akong utrog basa, siya nga atong Ginoo, mao ang atong Dios. Kana atong Ginoo, muna atong Dios. Ngayon sunahan,
ang iyang mga sugo, ang napo kasugo, sugo mo sa Dios. Ang daytarilo, sugo sa Ginoo. Ang adlaw pahulay, sugo sa Dios. Kung sa mga Ingles Biblia, ang iyang mga sugo alang sa tibuok nga kalibutan, apil di ay taana. Oy, apil ta. Ang uban mulika lang yun, di igos na po kasugo, pero lagi imong pangutan-on, mutuman di ay sa siyam, ang gilikayan ng adlaw na ipahulay. Ang Biblia ito nabasa, ang mga sugo sa Dios alang na sa tibuok nga kalibutan. Kay para lang sa Israel, ingon ta, alang lang na sa mga Israelihanon, alang lang sa mga Hudiyo. Wala ay, ang Ingles Biblia, alang sa tibuok nga kalibutan. Kaya atong mabasa diri sa maayong balita pod nga Biblia, dinhi sa Ecclesiastes Kapitulo 12, o niya sa versikulo 13, human niining tanan, usa na lang kabutang ang angay kong isulti. Tahura ang Dios, og tumana ang iyang mga sugo, kay maura kini ang tuyo sa pagbuhat sa tawo. Atong nabasa, tao po do. Ingon niya atong nabasa, tumana ang iyang mga sugo, kay maura kini ang tuyo sa pagbuhat sa tao. Kay para ras Israel untani, para sa Diyo untani ni nga ang iyang mga sugo, ingon ni nga tumana ang iyang mga sugo, kay maura kini ang tuyo nganong na ay mga Hudiyo. Wa man mayon na ang tuyo des Ginoo nganong gibuhat ang tao. Tao ang gimensyon, kita tao man ta, ang tuyo nganong gibuhat tas Ginoo kitang mga Pilipino o uban pang mga tao sa kalibutan aron patumanon ta sa sugo. So dili ta exempted mga higala. Kitang mga dili Hudiyo, di ta exempted. Kay ang tuyo nganong gibuhat putas Ginoo, sama sa mga Hudiyo nganong gibuhat sila para nga mutuman ta sa sugo. Kaniya naghisgot dinhi si San Pablo sa Roma Kapitulo 3, nag-ingon San Pablo dinhi sa 22, ang pagkamatarong gikan sa Dios pinagis pagtuo kay Kristo alang sa mga nagatuo, kay walay kalainan sa Hudiyo og sa Hintil. Way kalainan ha, ang Hudiyo og Hintil. Gibungkag ba nato ang kasuguan tungod sa mong pagtuo? Wala gayod, hinunua, gipabarog nato ang kasuguan. Kitang mga dili Hudiyo, parehas sa pos mga Hudiyo, ipabarog nato ang kasuguan matod pa San Pablo. Okay, wa naman tayo time higala sa dili pahingpit tapos ang tuntalman niya pa sa Oliver di ay ingon dinhi nga gubot pas lukot bro libe kon pwede nang mupatay pwedeng mangawat pundasyon na sa balaod sa isig kanasod ang konstitusyon law ka kinuya rana nila sa 5th to 10th commandments. Okay, wa na magitay tayo higala sa di pahingpit tapuson at tulumanon ni atong Timson. Mga higala nagampo kita, dalaygon ka na Diyos sa walay katapusan, daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong panalangin niya mga nagapaminaw, kabiga